Genesis, chapter 14. Giluwas ni Abraham si Lot. Ug nahitabo nga sa mga adlaw ni Amraphel, nga hari sa Shinar, si Ariap nga hari sa Elasar, si Chedorlaomer, nga hari sa Ela, ug si Tidal, nga hari sa mga nasod. Nga kini sila minggubat batok kang Bera, nga hari sa Sedoma, ug batok kang Birsha, nga hari sa Gomora, ug batok kang Shinab, nga hari sa Adma, ug batok kang Shemeber, nga hari sa Zebulun, ug batok sa hari sa Bela, nga mao Uzab ang Zor. Nga tanan kini sila mingtaygam sa walog sa Siddim, nga mao ang dagat nga maasin. Napulo og duha ka tuig nga nanag-alagad sila kang Chedorlaomer, ug sa ikapulo og tulo ka tuig mingsukol sila. Ug sa tuig nga ikapulo og upat miabot si Chedorlaomer, ug ang mga hari nga diha sa iyang bahin, ug gipamatay nila ang mga Raphabonon sa Ashtiroth Karnaim, ang mga Susihanan sa Ham, ug ang mga Emihanan sa Sabay Kiriataim. Ug ang mga Horhanan sa ilang bukid sa Ser, hangtod sa patag sa El Paran, nga ana sa luyo sa Kamingawan. Ug namalik sila ug nangadto sa Emesfat nga mao ang Cades, ug gilaglag nila ang tanan nga lungsod sa mga Amalekahanan, ug inggan Uzab ang mga Amorehanan, nga nagpuyo sa Hazezon Tamar. Ug minggula ang hari sa Sedoma, ug ang hari sa Gomora, ug ang hari sa Adma, ug ang hari sa Zebulun, ug ang hari sa Bela, nga mao si Zor, ug na nagsugo sila sa paggubat batok kanila sa walog sa Siddim. Batok kang Chedorlaomer, nga hari sa Elam, ug kang Tidal, nga hari sa mga nasod, ug kang Amraphel, nga hari sa Shinar, ug kang Ariap, nga hari sa Elasar, upat ka mga hari batok sa 5. Ug ang walog sa Siddim puno sa mga atabe sa asfalto, ug na nagpangaladyo ang hari sa Sedoma, ug ang sa Gomora, ug nanggahulog sila didto, ug ang uban nangaladyo sa bukid. Ug jakuha nila ang tanan nga Baandi sa Sedoma ug sa Gomora, ug ang tanan nila nga mga kalanon, ug nanglako sila. 12. Gidala Uzab nila si Lot, nga anak sa igso ni Abram, nga nagpuyo sa Sedoma, ug ang iyang Baandi ug nanglako sila. 13. Ug niya na ang USA sa mga nakakaladyo, ug gipahibalo niya si Abram ang Hebreohanan, nga nagpuyo sa kakahoyan sa Mamre nga iya sa Amorehanan, nga igso ni Eskel ug igso ni Aner, ug sila mga kadapig ni Abram. 14. Ug sa pagkadangog ni Abram nga ang iyang igso nahimong banihag, gimandong niya ang iyang mga binyanse nga mga tawo nga nanggatawo sa iyang balay, tutulo kagatus ug napulo ug 8 ug ilang giya pa sila hangtod sa Dan. 15. Ug sila gibahin-bahin niya sa kagaban, siya ug ang iyang mga ulipan nga lalaki, ug ilang gipamatay sila, ug giya pa sila hangtod sa Hobo nga ana sa dapit sa wala sa Damasco. 16. Ug nabawi niya ang tanan nga mga batang, ug inggan man Uzab si Lot nga iyang igsoon, ug ang iyang Baandi, ug inggan man Uzab ang mga babay, ug ang katawohan. 17. Ug migula ang hari sa Sedoma sa pagsugat kanya, sa iyang pagpoligikan sa pagpakadaog kang Chedorlaomer ug sa mga hari sa Sabay, nga mao ang walog sa hari. 18. Ug anya si Melchizedek, nga hari sa Salem, nukuha og tinapay ug dinuog siya mao ang sacerdote sa 12 nga Dios. 19. Ug siya gipanalanginan niya, ug mingon, dalayegon si Abram sa Dios nga 12, nga tag-iya sa langit ug sa yuta. 20. Ug dalayegon ang Dios nga 12, nga nagtugyan sa imong mga kaaway nga na sa imong kamot. Ug si Abram mihatag kanya sa mga bahin nga ikapulo sa tanan. 21. Anya ang hari sa Sedoma mingon kang Abram, ihatag mo kanako ang mga tawo, ug kaha alang kanimo ang Baandi. 22. Ug mitubag si Abram sa hari sa Sedoma, gibayaw ko ang akong kamot kang Jehovah, Diyos nga 12, nga tag-iya sa langit ug sa yuta. 23. Nga ako dili mo ko habisan sa isa ka lugas nga hilo ni sa Higot sa USA kasapini sa tanan nga mga imo, iron ikaw dili makaingan, ako ang nagpadato kang Abram. 24. Gawas kadto lamang mga gipangaunsa, mga batanon, ugang bahin sa mga tawo nga ming uban kanako, si Aner, si Eskel, ug si Mamer, ipadawat kanila ang ilang bahin.